kadaghanan sa mga OFW walay naipon para sa ilahang kaugalingon. Tungod sa sobrang manggiluluyon sa pamilya, ipadala tanang sweldo sa Pilipinas, bahalag mag-suffered sa pagkaon nilang dilata, itlog, noodles, basta ang importante, mapadala sa ilahang pamilya. Tips para makatigom ka, first nimong buhaton, dapat mahibaw ka mo bahin-bahin sa imuhang sweldo. Kung musweldo ka, example 30K, bahina imuhang sweldo padala sa Pilipinas ug sa imuha. Pagbahin pod para sa imuhang kaugalingon para makatigom ka. Ayaw ihurot tanan padala, kinahanglan mahibaw ka mo bahin-bahin sa imuhang sweldo. Kay dili ka permanente magstay diha sa abroad. Dili ka habang buhay nga himsog. Bahalag ginagmay ang imuhang tigom kada sweldo para sa imuhang kaugalingon. Moabot ang panahon kanang imuhang gitigom, maunay imuhang gamiton kung mag for good na ka sa Pilipinas. Mong ayaw kalimti imuhang kaugalingon nga magtabi kada sweldo. Ikaduha, likay ang huwam sapi. Dili dautan nga magpahuwam tag sapi, pero timan daghang mga kababayan na stress sa huwam. Kay di nimo masingil, unya awayon pa ka, o kira magpahuwam ka, basta kahibaw ka nga kanang tawhana nga mohuwam nimo, dili ka ma-stress. Kay lisod magpahuwam og sapi, ilabi na limited lang imuhang sapi. Maglisod kag tigom kung puro huwam, unya dili mabalik imuhang sapi, mas stress pod ka. Ikatulo, ilimit ang pagtabang. Dili daotang mo tabang ta pero kinahanglang naay limitasyon. Kay usahay, kining atuang pagtabang mahimong obligasyon kay dili na kanila undangan sa tanan nilang kinahanglan. Himuon na kanilang tagasulbad sa ilang mga obligasyon. Ilabi na kung ang imuhang kwarta limited lang, maglisod kag tigom. Kung puro ka tabang, wala gyud kay maipon sa imuhang kaugalingon. Ikaupat, mag-set kag goal. Planuhag maayo hangtod kanus ka magstay dihas gawas nasod. Kinahanglang naa kay target. Dili tanang panahon himsog imuhang panglawas. Dapat iset ang nimong kaugalingon nga mahit ang imuhang plano. Kung unsa ang imong buhaton diya sa imong tinikom. For example, 6 years ka diya sa abroad. Kay the moment nga wala kay goal sa imuhang pag-abroad, walay mahitabo diha sa imuhang kaugalingon. Makbutang nimo kada sweldo nimo hurot. Kay wala ka mag-set o goals. Kada sweldo hurot nimo padala sa imuhang pamilya. Kay imuhang hunahuna, naapabitaw ko'y masweldo sunod. Inana ang imong hunahuna. Unya mo abot ang panahon, makalimtan nimo ang imuhang kaugalingon, wala kay tigom. Puro na lang resibo ang imuhang natigom kay tanan, imuhang padala kay wala kagabilin sa imuhang kaugalingon. Importante kaayo nga imuhag yung planohon kay di ka habang buhay sa abroad. Moabot ang panahon nga magkaedad ka. Dapat kung mag for good na ka, kanang imuhang gitigom sa kaugalingon, maoy imuhang gamiton. Ikalima, for good nimo sa Pilipinas, kanang imuhang gitigom para sa imuhang kaugalingon, gamita na. Mag-invest ka, kinahanglang makakat-on kag unsaon pagnegosyo sa imuhang pag for good sa Pilipinas para dili ka makaluluoy. Lisod kayo ang kinabuhi sa Pilipinas kung wala ka hisapi. Ayaw pag-expect nga katong imuhang gitabangan, nga tabangan po kanila. Walay laing mo tabang nimo kundi imuha ra yung kaugalingon. Maong magnegosyo ka para muuswag ang imuhang kaugalingon. Amping, God bless you.